Kasi una leksyon, makaimsog kung di kayo makaimsog nga magapagkaon. Ang pagkaon mga pinaka-importante nga pinahanglanon sa lawas sa abo. Ang nutrisyon na anaa sa pagkaon may matag ug kabaskog sa atong panlawas. Adunay mga pagkaon nga makabimsog sa atong lawas. Maog kini mga pagkaon sa puno sa sustansya apan adunay usay mga pagkaon di kayo makabimsog sa atong lawas. Tungod kay kini ang pagkaon na dili masustansya. Ang mga pagkaon na sustansya mo'y makaayo og makabaskog sa atong panlawas ug kabalo kaba og mga pagkaon na di kayo masustansya makakadaot sa atong panglawas maubod ngini hinungdangan sakit sama sa makadaot sa atong ngipon UTI ug ban pa. I-explain ang UTI. Ano ang UTI? Urinary tract infection. Okay. Sulayi kini. Karon mangutanas sako sa muwa. Unsa man imong mga paboritong pagkaon? Idubuhog kini sulod sa kahon. Direksyon: A. Magdibuhog lima ka ulagway sa imong mga paboritong pagkaon. Umana ka ba? Maayo. Ayaw lang kabalaka sa imong gidibuhog. Sakto ang tanan basta mga pangutana. Okay, padayon ta. Pagtuki. Kadin yung ipadayon, una-una ang pag-ayo. Kung unsa man ka ang pagkaon nga makapamsog. Kung unsa po yung mga pagkaon dili kayo makapamsog sa atong panlawas. Adunay dako na kaon sa ubos kain sa duwa. Direksyon: magdibuhog isa ka pagkaon sa kamsog sa panlawas ug kolom A. Ug isa pud ka pagkaon na dili kay pangkamsog sa panlawas sa diya sa B. Ang tubag kwaon gikan sa paboritong pagkaon. Tunii kini. Kabalo ka ba imong mga pagkaon kinahanglan kayo sa atong lawas? Sayron ta. Karon mga pagkaon makapamsog ug mga pagkaon usab di kayo makamamsog sa atong banglawas. Makapamsog ug di kayo makamamsog ng mga pagkaon. Kini atong mga ginakaon o nagsulod sa atong tiyad para mabuhi mo dako ug mutubo. Adunay ikaduha ang klase atong mga pagkaon. Una, makamsog ka pagkaon. Kini mga pagkaon na masustansya sama sa gulay ug mga prutas. Kadua, di kayo makamsog ka pagkaon. Kini mga pagkaon na dili danon sa atong lawas, sama sa junk foods, manlatan, cereal, soft drinks, mga candy, processed food, sama sa itlog. Buhat ta kini, tanawa mga walagway sa ubos. Una-una ang mga subay sa imong nasabtan o nakatunan. Direksyon: idugo ang lipay kung kini masustansya ang pagkaon. Idugo ang nasubo kung kini di kayo masustansya. Okay na mag-answer na ko ni. Oo, okay lang. Pwede man nilisod. Pero isa ra kung wala na answeran. Sige lang, mara-review mamaya. Hinumdumi kini ang pag-angkon himsog sa panlawas. Sa kanunay masustansyang pagkaon ng pilion, gulay ug prutas. Mao kini kayo na makamamsog